Kini ang Atraka Balita 943. Laing lokal nga balita diri sa siyudad Sanhay, plano karon sa saguniang panglungsod nga dakbayan ang dugangan ng nila ang oronaryum sa mga barangay tanod sa nagarayang barangay sakop ning dakbayan sa Tanhay karong sunod na tuig 2022. Sumala pa ni Tanay City Councilor Lito Manso mi sugyot kini nga gamay kayog honorarium ang barangay tanod. Gusto ni Manso nga hatagan kini sa siyudad og 500 ka pesos apan siya Konsehal Doming o Konsehal Mondes miingon nga himuon na lang og 1,000 ang ihatag sa siyudad kada bulan sa matag barangay tanod. Matod pa usab ni Tanay City Councilor Regalado Tikboy Salma, dako kay siya pasalamat sa mga barangay tanod nga nakadungog nini kay dako kay nilang ikatabang kanila matag bulan. Dugang pa ni Konsehal Tikboy Salma ang ilahang iapil sa budget sa tuig 2022 ang paghatag 1,000 ka pesos matag bulan matag usa sa mga membro sa barangay tanod ining sakop ning dakbayan. Dugang sa ilahang naandan nga honorarium. Ania ang pamahayag. Naay plano kay naiusa ni Sugyot ang among usa sa kuan si Consalito Manso nga ning sugyot niya nga ang honorarium gamay ra man guni honorarium sa mga tanod. Unya ni sugyot si Manso nga ingresan og 500 pero nahimo tong 1,000 kay si Katubig o si kuan ni Honorable Katubig o si Honorable Condis gani dili gamay ra ng 500 himuon na to ng 1,000 pero nalipay kayo ang mga tanod nga next year kay karon budgeting man namo October nanay budget nila nga 1,000 na idugang sa ilang sweldo sa tanod. So effective next year kini ma-approve. O inyo pa ning decision mo sir. Maagi pa ning decision pero ngani karon na may budget namo, budget hearing sa atong kuan. Muna iapin na mo na sa budget nga ma-additional lang sila og ma-increasean sila og 1,000. Kini ang Atraka Balita 943. Siya Tanhay City Councilor Regalado Tikboy Salma, eksklusibong hinabi sa Atraka Balita 943 News Team. Kini ang Atraka Balita 943. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu man nasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod og baruganan tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ngang tumong og tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa buta diri lamang sa pinakapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM at Atraka Balita 943.